baro, no, may buntag, no, padayon na baro, no, sa gitawag na pagparinubit, dili sa ubos mga baro, no, sa mugangan, no. Parinubit yung ubos sa mga kuya ng baro, parang maritaan mga baro, no. Una mga baro, kini mga baro. Ikan dari, wagan ng tubig mga baro, no, ikan dari. Ikan dari ana, dari ang tubig ng pundo. Kulang sa pintura mga baro, no. Uy, ano yung mga bagitan nga panday ni Papa mga baro, no? Si Kuya Tulindoy, Kuya Anong mga baro. Ba na mga baro, no? Ito mis taas karon di trabaho sa pangugangan mga baro, no? Kay para mapuslan po ni ubos. Dali CR na baro. Awali ito yung problema rin CR pa, no? Pa, wala ito yung problema rin CR, no? Kisa nila ito yung nakuha na ito. So itong panahon nga mga baro. Lubit yung mga baro, no? Pwede ko masyong kapalit siya ko. Siminto. Siminto? Update naman na diya. Oh, isang sako, balik ko lang. Oh, sige, natag isang sako, siminto. Isang sako yun, hindi mo pala. Ha? Balas, hindi mo balas. Isang sako ng siminto, ya? Oo, balas po isa ka sako po. Oh, sige, sige. Magbaro, no? Kuyog ta magbaro, no? Kaya tao, balas, o isa ka sakong siminto. Kuyog ka pa? Eh, ikaw. Ah, Mahal na. Ano, vlog mo siya? baro, no? Kay parinubit mo niya mo silong. Parinubit sa kumugangan para mapuslan po lang silong mga baro, no? Mag-income siya mga baro. Kaya mo dito taas niya karon ng silong. Nawadaan siya nagrinta kay tungod lagi atong hitabo nga ang kisami mga kabaro, no, niya atong pikas kwarto ni sud ang tubig. Karon pero nubit sa kumugangan mga kabaro. Isa ka sakong siminto og isa ka sakong balas. Kuyugi ko mga kabaro, no, kay tanaw na to pila presyo mga kabaro. Tugunsa. Husky 9 mine. Si Mrs. mga kabaro, busy, perting busy ha. O busy. Si K9 po, perting busy ha. Hey, K9. Sige ka ako. Ha, isa kasakong siminto. Isang sako balas. O, isa kasakong balas. Kanang, Unsay klase nga balas pa? Kanang... yun na si ano. Balas ko yun. Sige, ano. Ako ilang runner mga kabaro, no? Runner ko nila. Kuya Anong, unsang klase nga balas? Kasi itong buwan, painsan. Ha? Painsan. Painsan? Pino. Ah, sige, pino. Yan mga kabaro, no? Kuyugi ko mga kabaro, no? Ako na lang ako mga kabaro, ang mahuman. Kung sa'yo resulta mga kabaro, no? Oops. Ipalayo na ako ang motor parking kay maapiki mo dito mga kabaro. Ya, may buntag ya. Parinubit papa. Kaya mong beat ni no? Oh, click. Ay, quick eh. Oh. Ako nakita na nabalikat mo yung house. Ha? Ako nakita na nabalikat mo yung house. Oh, pila daw? 15? Pero, dili. Ah. Pero okay na to eh. Makatodra ka to. Kanang sa may... Nagpapayat ka ron niya ba? Ha? Nagpapayat ka? Matabag siguro exact. Yeah. Ay, sige ya, sige ya.
Sige ya. Hala, kinain. No. Sulod dito kinain, sulod. Sulod, sige. Isa ba naging yung kuyog ka dali. Kinain, manggyo. Eh, Dili, makibol. sulod, saka. Kuyog ka. Kuyog na siya, te. Uyo gani. Dili kay isa ganyan, sugat ako na diaw. Oh. Uy. Hi, ma'am. May buntag, ma'am. Kanay nanay magsigimil. Para lang mawalin na o siminto o balas. Turo na paro na. Siminto, isa ka sako o fine sand. Isa ka sako. Hog siya tusak sa atong ikarga, no? Ay kuya. Wala ito boss, ito boss. Ang Parehara. Ada orang balas tadi. Ada yang balas. Bila kami balas. Satu. Ya, nasagya. Hugaw ay kumagbaro, no? Kay usa ka ko ka sulubon sa runner. Sipa. Ya. Eh ya. Ate, pabalita ko TV. Kanang pilang sa ako sa kuante. Hi sa kong vlog te. Hi. Hello. Kuante kining pilang sa ako sa inyo hang simento. 197 So manoy di makitang naong. 100 si kuya, hi kuya. 100. black. Oh, 100. Pila te? 197. 197. Ang fine ninyo nga balas. 45 pa. Fine san. Pilan sa ako? 45. 45. Isa ka sa ako nga simento te o balas. Ano ba na hatong siminto eh? Tamaraw. Ainsan pila. Isa lang ka sa ako ya. Good na siya? Ha? Good na. Sige. Good pasag. Basta garnet. Yung makbaro, no? Sa karon. Yung palit balas makbaro, no? Ikarga nga to, dili aya, daan niya. Dito lang sa likod natin. Sa likod lang. Sige. Pata pa rin ubit niya ba sa kuha na god, gamay lang ba? Ang kisami? Oo. Motor na niya, singkol na niya. Kaya mo na sabangan niya, no? Duha ka sa Ainsan ako. Kopor po. Hapdi ra daw mo diri ba sa Domingo? Alas 3. Alas 3? Oo. Salamat kayo ah. Balik lang ng alas 2 niya. Alas 12:30. Yan ang baro, no? Sa likod pa mga baro, no? Pakilunan. Para di ka magpisok. Ay, dara.
pagamay ka siya. Dan ato. Ha? Luwag. Kasulod. Pero nay, wala ka siminto. Dire man dito. Wala ka siminto. Di, sabak pwede na rin. Dire man daw. Sige, dali na. Sige Pero dito. ba? Mapatong na rin. Dire Oo. siya napita. Pagka-good kaya ba? Yeah, magbaro na maglisod. Lingko na to na ano? Hindi na, pero mga plastar. Plastar. Busy rin adlaw magbaro no kayo. Ito na. Kaya na koy. Ini ron romana. Iyo no. Oh, yan patong lang isa kasako. Ay pagka power. Perting suluda. Sulod kayo. Oh, So, araw di ay. Nawag ka magbahay. Siba. Sige pa to. Ako na lang koy. Hala, manubila di maliso. Hindi na lagi. Luyo na lang ni Kuan. Balik ko na lang ako na. Ha? Balik ko na lang ako. Sige. Salamat ah. Mga baro no, balikan na lang ang balas mga baro no. Okay. Di madala sa tuwang. Di madala sa tuwang motor mga baro no. Di kaliko manubila. Uy. Sa karon mga kabaro. Uy, nadin misa. Balik na ko pa. Balikan na ako tong balas. Kung gusto kayo mo baro ang sisiwan dito. Usama nimo? Mo ipalit ko pala. Nabayran naman. Nabayran na. Nabayran na. Hindi na po. Sayang mo noon mga baro kung hindi na ako ma-vlog ni mga baro no? Sayangan ko sa tawag na tahay mga baro. Adlong Domingo di namin content mga kabaro no? Ma'am, ayan ang siligi, ma'am, uy. Backing lang ko, Loy. Hey, kuya. May buntag, kuya. Meron nga pong koy. Higton ka siya no? Higton?
Ano yung kalamang mga kabaro, no? Kung ang imong motor, yan scooter mga kabaro, no? Kayo, masakyan. Kung kuya. Kuy, subscribe ka kuya. Andy Vlog. Nakaridto ani mga Merkulis upload. Subscribe ka ha. Op. Inay. Op. Ya. Sige. Sige. Tama na sila. Salamat kaya koy. Indot tayo yung scooter ya ba? Ay. Naka. Allah. Iya, Roy. Nah, aku jalan ke Kanada ya. Dia ano? Ah? Aku jalan ke Kanada. Ako din Canada. Oke, patay. Ako din Canada ba? Ayan, juga. Kan, Filipino monkey. Pilipino ang kinabahan. Came from Ayan kita, ayan. Philippines. Ayan. Wow. Ada. Suka. Iya. Ang siya Antes, Kanada, dugay nga wag yun. Uy. Sulit mo siya mga baro. Asya kung hindi dito dito. No na dito mo. Paglakan ka dito. Tulang Kanada sa. Kanada Street. Wala ice ko boss, ice ko ha. Nasa talpakan. Online sabong. Ah, kalas kay Korda. Kalas lagi kayo po. Imo dali kay marunong mo yung sugal. Gimana ba ito boy ni? Kari jado ri. Ah, Kari jado. Kalau ni, singkong ni dagan mo ni. ano tirada dia? Ikaw to lari ba? Ah, Ikaw to lari. iya kan? Ikaw to lari.
Ito, sabong gabi. Mabawi ang kapahinahon. Ito. Ang awan eh. Ito ng kwarta sabungan. Tao sa isa. Oo. Itong gasapan na. Papalit hag paring daan. Palit og paring ito niya. Paring, kiring, ug hangir. Sa ulo clip pa. Okay, pag ano yan, ato din. Isamihan din dito. Masigi din lagi sa amin. Prepare na lang ang kwan. Wala pa may plywood. Plywood ba ito na sa amin? Pwede hardiplex para pa. Pag yung hardiplex kung kabog. Tulo. Katong 5 mm. Ipakarga na daan sa kwan. Isa. Tapos ikan. Oh. Out. Balik kay kuan ka Be, sulat dito. eh para Paring na din eh. Ha? Paring na. Ay siya sa pagbuo. Yusi. Ha? Eh, Yusi. Ang dami. Bulbi niyo. Para bulhot ba? Nah, baro. Usa lang naman ang baro. Ito pinturahan ni mga baro. No? Para kami na ito gawin. Mo pintura ani. Pero hindi ba Ha? Kapi po. Oh, Pero bulbin papel dong. Ha? Kay pag sumata niyo gan. mine. Mine. Kuha daw. Luto ng saging. Ang papel. O papel na papel. 1 2 Papel o ballpen. Oh. Ako yung runner mga kabaro, no? Tanan nga paliton ako mga kabaro, no? Ako suguwon. Lami kayong runner mga kabaro, no? Oops, fine? Saan ka? Ha, sige, 9. Natulog na. Natulog na. Ah, natulog, kwarto. Yeah, magkinay. Dalang ka, dalang ka. Magkinay na mga kabaro. Lagi kini. Mm. Wait lang ha. Saan na Ako ang kuan. Saan na yung oras? Papil o kuan, bulpin. Alas 9:21. Magbaro no, alas 9:21 ang oras. Oh! Sulatan naman ang kuan. Ano man sa? Okay na. Dahagahan na niyo eh. Kana. May lain. Ayun kabaro mga kabaro. Hugaw kang runner mga kabaro. Alang sila. Doon na. Polo. Sapa. Kwan. Napulo na lang gano'n. Little pouring. Ikaw na lista. 10 pieces little pouring. 2 by 2. 10 pieces. Metal pouring. 2 by 2. Metal? Pouring, no. FU. Ha? Double R. Metal. Pouring? Oh, FU? Oh. FU. Pouring? Oh, double R. ING. 2 by 2. Number, butang na rin. Ano pa na? Number 2 na. 1 by 2 na. Channel carrying. Kwan. Blackbook. Pat na lang kabok. Ha? Pat. 4 pieces. 4 pesos. Channel carrying. Channel carrying. Guys, tribit. Aya. Sugot ba? Kwan. Wall angle. GI wall angle. Walang girl. GI wall angle. Napulo ka po, batang 10 pieces. GI wall angle. Katong baga papalita. Ay itong nipis, ito kaya nipis.
Mga nang gawa kung saan ko na, kung saan ang Doon, wala klase ng ano, gusto mo na. nipis, na ibaga. Itong ini na, pinakabaga. Niya, one box na ano, one box na blind rivets, 1/8 by 3/4 1 box. blind rivets. Blind rivets. Oh, bulag. Bulag na. Bu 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 bu. Ah, baro. Kapit tiga pero mga baro do kung unsa na yung mga katikaran na yung mga baro do. Ay, ay, kung pwede. Ulo ba ulo? Ayaw na kayo mo kon. Review ka na itong Blind. 3 bits. 1/8 by 3/4. 1/8 das. Ano? Pataas na. Last. Ano? 1/8 no? By 3/4. Pagpahit og masondri 1/8. 2 pieces. Kaya basi mabali ang isa. Lagi sa ba? 2 pieces. Blind rivets. Kwan. Kwan day. Drill bit, masondri. Drill bit, masondri. Drill bit. Say you. Bola niya. Drill bit, 1/8. Masondri. Masondri. Okay, iwan. Yung masungkos. Mason. Yung ME is Is all in. Mason. 1/6. RY. Masonry. Masondri. Masondri. Tapos compound metal kuan. Drill bit. Tuluhan na lang. 3 pieces. Kuan. Drill bit metal. Okay kayo. Wah. Bayutak ka. Kuan metal. Metal ba? Number 1 it. Wala pa yung clip hanger din, no? Clip hanger, double clip. Pang 20 ka buko. 20 pieces pa. Clip hanger. Partner mo to sa sana. Bigan siguro meron ba? Bigan siguro meron. Paano magandaan? Ako na niya. Dala na ito na. Plywood. Paano lang? Itong hardifix. Itong bubok. Tumalang lang upat. Pat. Pwede na sa pikas. Pwede na sa pikas. Kung pwede 5mm, 5mm. 4 pieces. Hardifix. 4x8. Tawag na eh. Hardwood. 4x8 by 5mm. 4 by 8. By
by 5 mm. 5 mm. Larga. Ang madala na sa kwan. Sa kwan na manana ni diri. Kanang Repeater? repeater. Repeater nila. Repeats ba? Repeats na. Blind repeats. Itong 1 by Blind ano? repeats. Report. Blind repeats na. 1 by 3 report no? Ulam lang ko si mga motor o duata. Wala lang ta. Diyan, abri na yan. Sa kwan, bangko. Asa? Domingo maron? Sa kwan. Dito ra sa kanal sa Disa. Ha? Disa. Disa? Ah, nang Disa. Asa lang tun? Christmas. Tara pa, Christmas. Isa pa. Wala. Ay, tara, tutula, tara. Lah, cuyas conmigo, uy. Ay, Arius. Cuyo ini, Arius ba? Pila ka sa ako ko yun. Bila ka pila? Agay. Minggu ni ada di ay. Saan? Porta? Oh. Porta. Ada. Asa. Ada ka? Akong bag sa kwarto. Ako ba? Asa balikan? Aya. Main. Ang bag ni Papa. Bag daw ni Papa. Oh. And desire. Ami ko to isa ka battery main. Battery na ako kay. Tara. No. Ay nang ibta bago pa nag-charge. Asa may battery? Tara. Iyon. Nice. Kaya hindi ko naguban. Sarado yung hasket. Mine, sarado mine.
materialis mga kabaro, no? O ba na, was papa mga kabaro, no? Kung asa may makapalit ng materialis. MG, saradong MG. Ano na ba? Lisa. Lisa. Okay. Hindi ka palit pala. Dua. Pintura? Oh. Kana? Ay, ganyan. Tara. Okay. Pa. Day, day. Nakay ko, sininton. Kung lang tuyo. Ikaw daw tubig. Ikaw daw tubig mga kabaro. Pwede tindahan yung bigas unahan? Ha? Tindahan?
ko mga kabaro. Nagtotol mo natin. Gangan mga kabaro. Ang isa sa tubig. Loy, tagpila yung tubig, Loy. Pila yung tubig. Ayo. Tagpila yung tubig, Loy. Ha? Daw, pila tubig yan, daw. 20. Bugnaw na. Thank you. Practice. Ah. $19,900. 19,900.
kamu na ako iba to bang. Hello. Taga-Disa Demi Eco Hardware. Yes. Ako si... Please like and subscribe. Andy Vlog. Ano pangalan? Andy Vlog. Andy? Andy. ANDY, oo. Andy Vlog. Daga nakikuan sir, followers. Nagsugod pa lang oy. Saan kasagaran ni Dapat mga isa yung pang i-vlog. Pero hindi man eh. Oh, Pero hindi man eh. Andy Vlog ang Oo. Kasi spelling ka na. Ano kanawa na sa'yo. Subscribe na yun bro. Hindi daw, Andy Vlog daw. Search daw. Si Sir Clemente yung bida ang model ba? Siya. Kasi ipasayo ko pag-skilling. Sayaw ko pa. Musaya o mukanta. Ikaw? Bantong rabagits kayo. Pero wag ikaw kapag-pilitan ako. Ano mo dad? Play at niya sa si Papa. Search daw. Kuan. Eh, ugaw ba akong kamot? Ilang? $19,000 yung kalit. Pwede siya ni Sir. Sana all. 20 mil. Okay, dagan bubukot pa. Sana all. Kaya nagkwarta, sir? Kaya, Sir. Karang Pasko. Pinaskuhan. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Okay, ni Christmas ka rin. Hanggang December. Kapit naman December Kapit no? naman. November, 1 month na lang. Sir. Ha, sir? Sa dyan loading. Muna akong daily vlog. Daily vlog na ako na napagoy kuan, Kabaro Andy. Ano lang yung now? Di ako nang gigingkoy lang na. Ang bikin ko niya. Asa ka nag-adto-adto, sir? Nag-adto. Diri lang. Ha? Diri ko tabato. Tapos sa ito ka ka mga liguan na. Oh, sa katong pikas na akong akuan channel. Ano ang sabi mo po ito? Kabaro Andy. Kabaro? Oh. Okay. Oh. Kabaro vlog? Kabaro Andy. May isa. Ano to resibo dire? Dapat niya. Kini butas? Oh, kana. Ang di subscriber, sir. Oh, kana dia sa pikas. Kini daily vlog maguna ko ni. Ano mo nakaligo rin sa'yo? Uy, si Sir ba? Suya, gito mag-boxer o eh. Nangaligo din siya. Dapat pasayaw mo naman si Sir. Siya nag-drive na. Uy, kadaon mo sa balay. Nagana ka sa school. Ano, kwarta na ka. Wala, kapit na. Sila may kay Concha o. Dapat mag-share ka sa imong kwarta. Puhon, kung subscribe ka. Share ka. Ano mga vlog? Sikat sila doon. Sir, ano mo nakaligo rin sa'yo? Puhon. Dapat sila Asa na? Ikuan din na ninyo. Turil? Ato ko nag-alok sir, kagad kayo magbuwanan lang ng buwan. Sasa? Sa Marilog. Oh, sa Marilog. Sa may Kulapo ko na Secret Falls Oh. nila. Puhon. Ba't ka? Puhon. Sa buong lugar, wapo kayo mo Secret Falls. Taga Marilog ka? Asa yun sa Marilog? Imaso. Diba? Baho bitaw kay Marilog, no? Dahil ko andra, naa siya yung Secret Falls dira nga makabuk pa ka nga umpat ka sa pa, sa kakagbutot, bago ka babot sa falls. Sa falls, sa babawan na naay kining vlog. Ito pa ka rito sir, gwapo kang dalan sir. Sige, may ganito ganing sa lumay. Dito, makabot mi dito. Ayun, ano sa lumay, dira naman na mo sa daan sa Marilog lang. Daan sa lumay daw.
Upat. Ah? 19,900? Wala ito mabasa. Oh. Pwede siya mabasa. Kargahan. Oh, balikan. Baga kayo ba? Mana ba yung mga? Mana nih? Harap ko ya? Ha? Kung masaya na yung sakyan, no? Amo din dahil dito. Siya na. Kamera sir. Kamera! Ha? Kamera. Hello! Hi! Ano, tirada? Ano na? Sini ya, pwede ba ni bang konsakuan niya, no? Kana... Pwede na sa atos, no? Kaya na sa sino? Ligulong din yan, eh. Ay, hindi mo sir. Kaya sa dagko, mura mang gapo, no? Parlins. Parlins may tawag yan, no? Ano nga, no? Ay, dosin. Ha? Ay, dosin. Eh, dili pinagko, no? Mas konta sa lupit. Mas likod sa kasi sa kuha, no? Asa, ikaw magkarga ni Koy? Eh, ano sa inyo? Kano kauban mo, papa? Ah, asa karga? Saan tayo ba? Isa may sunod? Ano? Ikaw pa, nabitong kuhan? Oh. Oo, lagi. Eh, Koy. Ano yan, Koy? 4.5 na hardy light. Upat. Kaplasta na na, Koy. Kanina na nakaplasta. Ah, okay. Sige. Plastar, Koy. Plastar. Advante. Atras di ay. Yung ada kucici bang awan, yung sardo, barato lalo dito. Sasa? Dito ba? Mahal hindi kayo? Sasa? Yung naman 800 lah. Eh, maigo mo, sir, ha? Maigo mo, sir. Ang dirian, may brato. Asa na dito to? 1,000 Hey, hey. Kami kuha na. Hardipix. Mana kuan? Lahir ini yang satu. Hmm? Mana satu? Moni. Hah? Moni. Ah, mo din yung metal pain. Ah, magbaro suki, paborito may no. New York style. Pag mingaw di magbaro diri, magbaro no. Magbaro. New York style.
sakay diri pa. Pas, pinikap lang ka sakay pa. Mga baro, no? Ako man namin kumalit, mga baro. Ako. Diri na ako ng part 1 no, kabaro. Daghang salamat mga kabaro nang nabot ka diri. Daghang salamat.